Ang ikanapulog-tulog nga istasyon, ang paglubong kang Jesus, nagasimba o nagaday kami kanimo, O Kristo. Tungod sa imong balaang krus, itubos mo ang tibuok kalibutan. Pagbasa, sa pagkasawom mo, niabot ang usa ka dato nga taga Arimatea, nga ginganlang Jose, usa ka tinunan ni Jesus. Niadto siya kang Pilato, ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa gikuha kini ni Jose, ug giputos niya sa usa ka bagong habol nga lino, ug gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lubnganan, nga bago pa lamang niyang gilungan diha sa usa ka bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa putahan sa lubnganan, ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtanaw atbang sa lubnganan. Pamalandong, tanawa ang gugma sa Ginoo, ang iyang gugma alang kanato. Kinahanglan may gugma kita sa atong langitong Amahan, sama sa pagigugma ng ipakita ni Jesucristo. Ang ngayang kitang mahigugma, sama sa pagigugma ni Kristo, sa atong isig katawo. Bisan hangtod gayud sa paghalad sa iyang kinabuhi alang kanila. Dunay usa ka matang sa gugma nga naglakop sa pagpuyo diha sa grasya. Nagatubo kini hangtod nga maabot ang himpit nga paghiusa kang Kristo Jesus. Pagampo, makagagahom og way kinutubang Dios, Makagahom og kanoy kinatubang Dios. ang imong bugtong anak, Ang imong bugtong anak, likon sad ngadto sa mga minatay, nikunsad ngadto sa nangamatay, ug nabanaw sa himaya, ug nabanhaw sa himaya, sa imong kaayo, sa imong kaayo. banhawa kaming imong mga katawhan, Bunhawa kaming imong mga katawhan, nga gilubong uban ni Kristo, nga gilubong uban ni Kristo, diha sa bumi, diha sa gugma. aron mahiusa uban kaniya, Aron mahiusa diha uban diha diha kanimo. sa kinabuhing way katapusan sa langit. Diha sa kinabuhing walay katapusan sa langit. Kaniya nga nagapuyo ug nakahari, Kaniya nga nagapuyo ug nagahalad. uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kaluyan kami, Ginoo. Kaluyan mo kami, Ginoo. Amahan namo, nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadaotan. Amen. Naghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos maana kanimo. Bulaan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, gampom kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Si Erika.
dito dapit. Si Yesu Kristo dito sa Kalbaryo. Sa gilid mo. Ang bulong department sa po. Ang pagkakali ng Pilipinas. Kung ba ang pinagalit ng pagbasa. Tapos sa adlaw na ipapahulay, sa pagbanagbanan ng Pilipinas, sa adlaw ng Unya ang angel mo sa bababae. Ayaw ang lahat mo. Nasayot ako. Manamita ang kondisyon at nalansang sa Diyos. Wala na sa hindi. Nabadhang siya, sumala gabi sa iya. Umari ka mo kung panawa ang gamit ng dulo. Huwag niya at luwada yun. O surtili ang iyang mga tinutan. Manapanabaw siya. O karon naguna siya ninyo sa Galilea. Ikahibalan ninyo siya dito. Dinong-dumi ang akong libro sa ninyo. Gusa, inalit sila pagbiyak sa lugar ng mga katlo, apan na nagipay. At nagdagan sila, aron sa pagbalita sa iyang mga tinutan. Pamalando. Pamalando kita kang Jesus, ang nagbantaw ng Kristo. Kanina ang akong tinutunan. Sama kang Jesus, ang Diyos no magtutulog. Naglakaw kita, gatas na ganbang mo pag-astos o mga pagsulan, aron maglangat sa himaya. Dili ba di ay kinahanglan man, kasensus mo ato, o pinaagi sa iyang pag-ato, musunod ngadto sa himaya, ang dalan padulong sa langit, sama sa dalan sa Kalbaryo, diin dito matay Jesus. Apan, ibangon siya, o bigula, gikan sa iyang lugar, kung mahimaya o diha sa iyang lugar. Pag-ampo, Diyos sa kinabuhi o gugma, Diyos sa kinabuhi. Uwi gugma. Nalipay kami karon, Nalipay kami karon. tungod kay Jesus na banhaw, Tungod kay si Jesus na banhaw. ug nagsugod siya pagbanhaw kanamo, Ug nagsugod siya pagbanhaw kanamo. diha sa pagbunya, Diha sa galayuna, kadayuna. dinhi kanamo ang buhat sa pagbanhaw, Dinhi kanamo ang buhat sa pagkabanhaw. ihatag kanamo Ihatag kanamo ang kalipay o gugma, ang kalipay ug gugma. samtang nag-alagad kami kanimo, Samtang nag-alagad kami kanimo. ug sa usag usa kanamo, Ug sa usag-usag kanamo. itugot Itugot nga ang imong espiritu, nga ang imong espiritu maghimo kanamo gawas nun sa pagdalag kablaon,
Mahimo ka namong lawas noon sa pagdalag paglaom o hustisya o justisya ngadto sa tanan nga naa sa among kalibot. ngadto sa tanan nga anaa sa amo ang Hangtod nga banhawon mo kami hangtod nga banhawon mo kami aron makaambit sa imong way katapusang katipan. aron makaambit sa imong way katapusang pagkaban. Kini among ipangayo sa ngalan ni Jesus. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus, Ang among nabanhaw nga Ginoo. ang among nabanhaw nga Ginoo. Kinsa nagapuyo uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Kinsa nagapuyo uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa hangturan. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.